Mayong gabi mga kaigsunan ug happy Sabbath. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsunan nga diin aniya nasab kita karon nakahimo sa pagsimba ug pagdayeg sa ato nga buhi nga Dios. Ang akong message karon mga kaigsunan nagikan kini siya sa Espiritu ug Gahom. I know nga ubay-ubay na sa inyo ang naka-avail ani nga book kay mao ni akong gi-promote last Sabbath. Then I know nga naka-start na mogbasa. O sa wala pa nakabasa, gi-encourage na ako nga magbasa gid tani ini mga kaigsuonan. So ang atong ang message karon mga kaigsuonan is kaning first no sa introduction, dili na gutom. Ang atong text makita sa Buhat 1:8 nag-ingon, apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Og kamo mauna-unya ang akong mga saksi sa Jerusalem og sa tibuok Judea og Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Buhat 1:8. Mag-ampot ang mga kaigsuonan. Mahigugmaon nga amahan anak sa kaytasan sa kalangitan. Amahan nagahangyo kami sa imong nga mga kaigsuonan, kini nga libro gisulat kini ni Pastor Fabel Guya, no? Iya gini siya nga eksperyensya, no? Kini si Pastor Guya, taga Romania ni siya mga kaigsuonan nga namalhin ni sila sa Amerika, dito sila nagpuyo. Ang iyang asawa si Daniela, then naa sila'y duha ka anak. So sa ilang pagpuyo sa Amerika, dili lalima kaigsuonan labi na ang ilang first 2 years nga pagpuyo sa Amerika. Tungod kay gasto kayo dito, tungod kay nag-eskwela pa si Pastor Goya, then nag-eskwela pod ang iyang duha ka anak. So dito naka-experience sila sa dagko nga mga trial sa ilaha nga kinabuhi. Gani adunay panahon nga ilabi natong panahon sa ting tugnaw, ting snow, kanang maglisod sila bisan sa ilang nga pagkaon. Although naay trabaho si Pastor Goya, duha iyang trabaho, iyang wife duha pod, pero ang sweldo dili pagid enough para sa ilang everyday nga pagkinabuhi. Kay naa sila bayro nun nga apartment, ang ilang tuition fee unya sa ila dayon nga mga panginahanglanon. So niabot ang panahon mga kaigsuonan nga bisan sa ilang pagkaon maglisod sila. So pinaagi sa ilang kalisod naka-learn sila sa pag-fasting. Gani makaya nila hangtod 5 days. Na sila'y konsumo pero mas gipalabi nila sa ilang mga anak. So ing ana kalisod ang ilang gibati. Sige silag ampo mga kaigsuonan, sige silag ampo ni Daniela. Pero usahay mga kaigsuonan, bation nila nga kana ganing bisan sa sige mog ampo, ma-feel ninyo nga murag wala gitubag sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo. Ma-feel nato nga kanang human sa atong pag-ampo, pero bugat gihapon ang atong kasing-kasing. Murag wala nakuhaan ang kabugat sa lulan nga atong gidala. So, mo to mga kaigsuonan, every time nga maghisgot sila about sa ilang problema, kalisdanan, the more sila nga kana ganing magkaluya. Bisan gapadayon sila sa ilang pag-ampo, pero gibati gihapon nila mga kaigsuonan nga naluya na sila tungod sa mga pagsulay nga niabot sa ilang kinabuhi. Gani mga kaigsuonan, kadawat sila og sulat gikan sa ilang eskwelahan nga nag-ingon nga taman na lang sila ani nga SEM. Dili na sila makapa-enroll next SEM tungod kay wala pa sila kabayad sa ilang tuition fee. Nagdungan pa gyud nga sa ilang apartment nga gipuy-an wala na sila kabayad. Dako na kay sila batal. So naghatag pud sa ilang nga taman na lang sa katapusan sa bulan. Pahawaon na gid sila. So problema gid kay sila mga kaigsuonan mauto nga sige gihapon sila ampo bisan bugat ang ilahang gibati. So mauto pag ka morning ana
during sa devotional nila mga kaigsuonan, no, nakabasa sila sa Deuteronomy 4. Kini naghisgot, panahon kini nga gisultihan sa Dios si Moses sa pagsulat sa tanang butang nga iyang gibuhat alang sa mga anak sa Israel ug basahon ang mga sugilanon ngadto sa ilang mga anak ngadto sa mga apo sa pagsubli-subli aron dili sila makalimot kung giunsa sa Dios paggiya kanila. Ug dugang pa mga kaigsuonan na basa ni nila, wala kitay bisan unsay kahadlukan alang sa umaabot gawas kun atong malimtan kung giunsa ni Jehova paggiya kanato ug sa iyang mga pagtulunan sa atong nangaging kasaysayan. So pag human nilagbas sa mga kaigsuonan, human sa ilang devotional, hilom kayo si Daniela ug si Pastor Goya kay daw ilang gipaminaw ang kanang hunghong sa balang espiritu diha kanila. So after ana mga kaigsuonan, naka-decide sila nga dili na ta maghuna-huna sa ato nga problema. Atong i-focus atong huna-huna sa promises nga gihatag sa Ginoo, sa gugma sa Dios alang kanato. So mao to mga kaigsuonan, naghisgot sila, naglista sila kung kinsa ang ilang mga kaila nga aduna usay mga problema. So nakalista sila og classmate ni Pastor Goya, mga 7 kabuk mga kaigsuonan, ug nakita nila nga aduna pa di ay mas labing lisod kaysa ilang naagian. Gani ang isa niya ka-classmate, namatay ang wife tungod sa sakit nga cancer. Unya na siya isa ka-classmate nga namatay ang ginikanan tungod sa aksidente. So nakita nila mga kaigsuonan nga dili lang day sila ang bugat nga naay bugat nga mga problema. So mao to mga kaigsuonan, after sa ilang devotional, nakahuna-huna sila sa pagbisita atong 7 ka mga classmate ni Pastor Goya, ilang bisitaan aron ila usab nga ma-sharean sa mga promises sa Ginoo. So pag adto nila mga kaigsuonan, ilang gibisita, unya nag-offer pud sila og prayer. Then pag human adto mga kaigsuonan, nanguli sila sa ilang pag-uli mga kaigsuonan, nabatnan nila ang peace of mind. No nigaan ang ilang nga paminaw. So nagampo sila, nagdaig sila diha sa Ginoo. Then pag human adto mga kaigsuonan na ay usa ka tao no nanuktok sa ilang apartment. Nangita sa magtiayon nga daan nga nagpuyo didto. Then sila naman ang nakapuli, so wala na to magtiayon kay di ay kadtong magtiayon mauto ang trabaho ato is ga-repair og mga sanina. So kadtong tao gusto magpa-repair sa iyang jacket. Siya nangita ko adto nila kay siya gyud ang ga-repair ani akong jacket. So nakita ni Pastor Goya, kini day si Pastor Goya, ing-ana ang ilang panginabuhi sa ila. Siya, sir, kabalo mi ana mo trabaho, kabalo ko ana mo repair, kami ang mo repair ana. So nalipay ang mga tao, siya sige, i-repair ni, tagaan ta ka og $20. So nalipay sila, pag-repair lang adto, tagaan siya og $20. So mao to, ang tao, maghulat lang sa sakyanan, samtang gi-repair, kadto ni Daniela, kayang asawa nagtrabaho. Unya, samtang repair si Daniela, dali-dali dayon ni adto si Pastor Goya sa grocery, ka excited na kay sila mukaon mga kaigsuonan tungod sa ilang bati nga kagutom. So dali-dali siya adto sa grocery, nagpalit siya og pagkaon. Unya, nakita siya sa tao nga kadtong nagpa-repair. Ingon siya, murag gutom gid kaayo ka, nakinahanglan gid kaayo ka og pagkaon kay nagdali-dali man gid ka palit sa grocery. Ingon siya nga, ako gipanalinginan ko sa Ginoo. Daghan kaayo ko inani likod sa akong sakyanan. Kabalo ko nagkinahanglan mo niini. So mao to gihatag pag-abli sa sakyanan mga kaigsuonan, 8 boxes. Ang 7 gikan sa iya nga ani, ang isa ka box is puno og pan. So gihatag tanan sa ilaha. So lipay kay sila mga kaigsuonan na puno ang ilaha nga gamay nga sala. So paglakaw sa tao, nagampo sila, nagdaig sila. So excited kay si Pastor Goya nga mo, kaon ato nga mapagkaon. Pero ingon si Daniela, dili ni nato kaon ng tanan. Ang 7, ang kadtong 7 nga atong gibisitahan, ihatag tana sa ilaha, tag 1 box sila, then ato isa ra ka box. So paminaw ni Pastor nga,
magduha-duha siya pero kabalo siya nga mao gid ang right thing nga pagabuhaton. So mao to ilang gipanghatod sa tagsa-tagsa ka panimalay sa iya nga mga classmate. So pag abot didto ila pong giampuan ang iya nga mga classmate. Nagtuo, nag-expect si Pastor Goya nga sa ilang nga gibuhat mapanalanginan kadtong iyang mga classmate pero makaigsunan mas na feel nila nga sila ang mas na blessed tungod sa ilang nga gibuhat. So mao to mga kaigsuunan pag uli nila pagkaugma ato mga kaigsuunan na ay nanawag kang Pastor Goya. Iyang friend gikan sa Tennessee. Then nangumusta sa iyaha. Nya natingala iyang friend nga dili man lahi siya, dili siya historiador. Siya lahi gid ka karon Pabel. Murag naa kay problema. Insya wala koy problema kay wala sila naanad nga mo share sa ilang nga mga problema. So ingon ang amigo nga dili gyud lahi gyud naagid kay problema. So human sa ilang panagistorya, ang kadtong iyang friend wala ni tuo nga walay problema si Pastor Pabel. Di ay gitawagan sa iyang friend ang kadtong housing department ug na iyang nakita didto nga dako na daig batal sila Pastor Pabel og didto iyang gibayaran ang batal nila plus gidepositohan pa gid og 3 months nga deposit para sa ilang balay mga kaigsuonan. And so mao to pagahapon ni adto dayon siya sa eskwelahan kay manghangyo lagi nga sa end na sa summer niya bayaran ang tuition fee kay sa pagkakaroon wala pa gid sila kwarta. So pag-abot niya dito sa in charge, pagtanaw mga kaigsuonan, paid na ang iyang tuition. Siya kinsa may naghatag na adunay usa ka tawo nga gipanalanginan sa Ginoo nga gusto pud niya ma-share ang iyang panalangin didto sa uban. So lipay kaayo si Pastor Pabel mga kaigsuonan no sa gibuhat sa Ginoo alang kanila. So sa iyang pagpauli nihapit siya sa iyang mailbox, pagtan-aw niya didto mga kaigsuonan na ay envelope. Pagtan-aw niya sa envelope mga kaigsuonan, cash ang sulod adto. Ang og kadto nga cash igo gyud nga ibayad sa ilahang nga kurente. So ingana mga kaigsuonan ang nahitabo sa ilaha no ang mga blessing nga niabot sa ilaha mga kaigsuonan, wala sila nag-expect, wala sila gisultian apan ang Ginoo nagabuhat gayud nagalihok alang kanila. Gitawag kita sa Dios sa paghiklin sa atong mga kaugalingon o sa pagampo alang sa giya sa Espiritu Santo aron makaila gayud kita sa tinuod kaniya. Sa magdugang ang atong pagkaila kaniya, magdugang gyud ang atong paghigugma diha kaniya. Ug magdugang ang atong pagsalig kaniya. Sa atong dugang nga pagduol diha kaniya, magdugang usab nga ang pagpaduol kanato hangtod nga mahiusa kita magpuyo siya diri sulod kanato mga kaigsuonan. Sa ato lamang pagkasinati kaniya, pinaagi sa iyang espiritu, aduna kitay usa ka butang ikapaambit. Pinaagi lamang niini kita makahimo sa pagtabang sa uban sa pag-ila kaniya usab. Ug mapakita usab nato, ug mapakita nato sa uban mga tawo nga mga kaigsuonan nga naa si Jesus Christ sa atong kaugalingon, nan kita mga kaigsuonan matawag gyud nga usa ka Kristohanon. Kaya ang iyang presensya kanato makatandog sa mga kasing-kasing, sa mga paagi nga kita dili gayud makabuhat pinaagi sa atong kaugalingon. So mao ni mga kaigsuonan ang first part sa kaagi ni Pastor Pabel. I hope sa mubo nato nga panaghisgot ato kining maaplikar sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong mga pagampo nga dili lang ta mo focus sa atong nga problema, dili lang ta mo focus sa atong kaugalingon, hinuon i-apil nato ang uban, and most of all mga kaigsuonan, magampo kita kanunay nga giyahan ta no bautismohan ta sa Holy Spirit kay mao gid ni ang atong kinahanglan ilabi na karong panahon ng mga kaigsuonan. So I hope mga kaigsuonan ning mubo nato nga pagtuon aduna kitay na learn ug ato kining i-apply sa atong kinabuhi. Once again mga kaigsuonan, maayong gabi ug happy Sabbath.